Ang kinabuhi namong mga magtutudlo, wala lamang nagtuyok-tuyok diha sa among paghatag og edukasyon sulod sa classroom. Adunay daghang mga panahon na kami adunay daghang mga gipangbuhat sa among kinabuhi. Mangandam sa among lesson plan, mangandam sa mga butang alang sa mga estudyante, ilabi na karong panahon na naata sa pandemya. Mangandam sa mga modules, muatin sa mga seminars, maghimo og mga tigom-tigom agig pangandam sa umaabot nga pag-abli sa klase. Maghatag og mga plano para maanindot ug mahapsay ang pagbukas sa atoang klase taliwala dinhi atoang giatubang nga pandemya. Moattend og mga webinars, moattend og mga meetings, muhatag sa among tagsa-tagsa ka mga panlantaw ug muhatag usab sa among tagsa-tagsa ka mga suggestions aron lang mamahimong hapsay ang tanan ilig-abli na sa atoang school year diin atong giatubang kining gitawag nato new normal. Dili sayon ang pagka magtudlo, pero taliwala sa mga pagsulay na lang gyapon ang atong pagpahiyo. Kay matud pa na we should start our day with a smile. Bisag asa mahimutang init o ulan, padayon kami naglumbasok aron ang mga bata mag-enjoy, malipayon diha sa ilang pagkat-on bisan pa magtuod sa taliwala niini atong giatubang karon. Muhatag sa mga bata og mga oportunidad diha sa pag-enhance sa ilang mga talento. Paghatag kanila og bag-ong panlantaw sa kinabuhi. Paghatag kanila og oportunidad sa pagpadayag sa unsay angayan nga buhaton niining kinabuhian. Paggiya kanila dili lamang diha sa ilahang pag-eskwela kung dili paggiya usab sa ilahang umaabot nga kinabuhi ug paghatag usab kanila og lugar diin sila malingaw diha sa ilang pagpunta. Tungod kay usahay busy man kaming mga magtutudlo diha sa among paghatag og quality education. Ang paghatag og giya, paghatag sa mga nahibawan, pagpaambit sa mga nahibawan, paghatag kanila og sakto nga panlantaw sa kinabuhi, pag-uban kanila diha sa ilahang pagpursige sa unsay gusto nilang makabot sa ilang kinabuhi. Aduna usab panahon na kami mga magtutudlo muhatag pud sa mga kaugalingon ug panahon pinaagi sa paglingaw-lingaw kay isod baya pud ning magsige lang tagtubang sa atong matod pa nila kapuyon pud baya ang mga magtutudlo kay dili pud baya mga Ginoong dili kapuyon tao pud baya ni makabati sa taliwala sa kabisan ng kinabuhi. At usab kami mga panahon na maglinaw-linaw, magtapok-tapok. Kami ka ng mga magtutudlo aron sa inyo. Amo usab na maipabili ng kabasok sa mga paglawas. Bisan asa kami dalbo, bisan asa kami utang. Aduna usab kami panahon sa among pamilya, kaya ang among pamilya mauman ang naghatag og kusog kanamo. Aron kami mapadayon sa pagpangalagad diha sa katawhan o ilabi na diha sa amo ang kabataan. Kay kung ang pamilya imong makalimtan, kawang lamang ang imong pagkamaayo nga magtutudlo. Ang pag-iya sa mga bata, importante magsugod diha sa pag-iya sa imong kaugalingong pamilya. Ilabi na sa pag-iya sa imong kaugalingong mga anak. Kaya ato mag-iisip nga mga anak ang atuang mga estudyante. Mao nga kinahanglan usab aduna kitay panahon alang sa atong mga pamilya ug duna usab kitay panahon para sa atoang mga anak. Ato po silang hatagan ng panahon kay maglinaw
lingaw po sila. Inubanan sa atong mga membro sa pamilya, mga tao nga nagpaluyo sa ato ang kinabuhi. Ato po sila atagan og panahon aron sa ingon magpadayon kang magmadasigon. Labi na ang partner sa imong kinabuhi, ang asawa, ang uyab, sa pagla. Ug usab, dili nato kalimtan ang kinahanglan pud mo sangpit sa labawang makagagahom. Kay walay makapildi sa gahom sa Dios kung kita anaa sa kalisod. So kinsa man kami o ako ang mga magulang. Mosulong kami bisan asa dalhon alang lamang sa kalampusan ug alang sa tanang mga estudyante nga amo kibuhay. Bisan asa kami moabot, basta ang importante ang tanan makabot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Usahay stress me sa inyong pananaw pero totoke di ba? Kung na usap kami mga nindot nga mga hulagway nga makapa-inspire kaninyo. Musayaw sa TikTok para lang jud ma-release na mo ang amuhang mga nasinati nga mga stress, ang kahadlok sa karon giatubang nga pandemya. Usbon ko si Tristan Sinahon, usa ka may gugmaong amahan, usa ka may gugmaong bana, ug usa ka magtutod.